الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga oripno Allah, mga bangsa muro, mga bangsa amin, di makapendarin ko di niya kambantay si sang abidjutan no apiabad mga kakampat balasangan Allah sa manaklamapya sumpatan tanong ako dito no kapamanti ako mga fatwa inukasan sa kukuman mga pakaisa ayat na sumimbago na sudyo mga laulama sa dunia pematian tanu bakalo-kalo na adna kekuatan na may to aguna na mabaluya loto tanu sa isa yaumul qiyamah. Allahumma amin. Ayam batian tanu iman to nagyang apakaisa ayat na sumimbago na nagyang to mga ala ulama sa al-Mamlakatul Arabiyyah Saudiyah Isaun sa Abdullah al-Sheikh Al-Fadil Abdullah bin Gudian Agusyo al-Sheikh Abdul Razak Hafifi Agusyo al-Sheikh Abdul Aziz Ibn Abdullah bin Baz rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala. Ay pakay sa mga bangsa amin at na hal yagyuzu li jama'atin minal muslimati allaihi hunna aktharu thaqafatan minar rijal. Batigyan ka pakay si ko sagurumpong si ko mga bai Agyati ka na mga bain na sira ni malai siyabot, malai edukasyon, mga edukitid siran, adiso mga mama. Nakapakaya mabaloy sira na sira ni maguluan si ko darpa, sira ni maguluan si ko ingat. At naman taan na sa mga babae na di ka pa kaya kutuba, di ka pa magimam, yung kasumbayang. At ka na ipag-isa na anto na ay, anda ba ini na mga di ka pa kaya ron so bae. Agi di ka pa kayo mag-imam na, di pa ka pa kayo mangot ba? Nanto na pa ni mga pada, di ka pa kayo banggal bakaw mga pa. Yanan mga bangsa mi, ipakay sa pagukasan sa kukuman, kuki dadaptar yan si ikukura na gusto hadis. Ang kaya mga ulama, langon na mga Muslim sa dunia na ekalilid kiran, na ekadaklang kiran, na saya pakuha so ilmo si nga ilmo ang mga ulama papanumbag sa mga pakaysa di tanong pamatian. Nainis magirano na tingnan na dalati sunnatu wa maqasidu syari'ati wal ijma'u wal waqi ala anna al mar'ata la tatawalla mansibal imarah wala mansibal qada. Mana niyan na ayat na mituturo, ayat na dalil sa hadis. Ako kaya nga ito makasido syari'a. Ako so ijma ko kaya pakatiro ko mga Muslim na subai na di ka pa kay madato, na di ka pa kay adjudge ang mangungukuman. Di ka pa kaya bas kanya ni kaunutang o kapangukum, na di ka pa kay skanya ni tindingan si kuingat. Lagi danan mga bangsa mi mga urip no Allah ang atwa hadith mi panutulo Abu Bakrah radhiyallahu taala anhu atigana anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lamma balaghahu anna farisan wallau amrahum imra'atan qala mata-mata natigana sun Nabi sallallahu alaihi wasallam na sukini sampai ro na ang atwa balita agya Faris na ayat dia tu Iran si ikodar pa Iran na so mga bai na miya tiru Rasul sallallahu alaihi wasallam atiga na lag taman sa taman dayon sa dayon yufliha qaumun walau amrahum imra'atan na di din makadaag so pagataw dia tu Iran so babay. Ay mana niyan mabangsa mi nagyangaw to atigyan na kaum na nakira. Napi anda kaum sa Faris, kaum sa Pilipinas, pagtaw sa Saudi, pagtaw sa Amerika, pagtaw sa Indonesia, api anda pagtaw na basta ayamada to at tindingan ko ingat na bai na di pa kadaag. Aya nanayaw nira nakabinasa. Aya nanayaw nira nakamarmar.
Giyaman mo ang tuwa imra'ah napi ang tabai. Babay sa Amerika, babay sa Pilipinas, sa piyan tabai, piyan doon ay bangsa niya, na piyan doon ay kataid niya, na pikala yan itamok, di ka pa kaya madatu, di ka pa kaya maguluan, di ka pa kaya mangukum. Yan ang mga bangsa miya, mga urip no Allah. Nanto na mga dairasun. Nanto na ang mga dairasun. Nakataya mga bangsa mi, ang atua rason, sabab adi ruka pa kayo sa mga bay. Dhalika anna sya'na fin nisa'i naqsun uquluhunna wa da'fun fikruhunna wa quwwatun atifatuhunna. Ay mana niyan na tabiar ka ng mga bay kaya pegan tanong na so agama tanong kenapa tanong pegatakya sus kanuka ino iba iya ingatano babaytano karomatano watatano so mga bain na siya ka-ekoritsyan. Di ka pa, ugaid na so agamatano, nagi bita din, agamatano kumabay. Na iya pangdagan na so agamatano, nabatano, iya pangdagan na so kalubayan uman isang titano. Kagiyamay ko ingulalan tano so agamatano, na kaso atratano so Allah, na kadaan tano sa dunia, na mala, na mati mo tano ko surga, insyaAllah. Naya ka ayah sabab ya na suko sumabay na kurang sira ni akal. Di pakarapang sa pamikiran. Ikadua na malubay sira ni pamikiran. Ikatlo na mala sira ni gagaw, mala sira ni kapatid. Eno sira ni baloya ina wata malubay asuwata agumugura o kadon masasakit din sumususudin na nakagiya subai na dumadait kira nga mala igagaw mala ikapdi na sira ni miya kambarumitan sira ni miya karitan sa nga nawata kakagya di ra ni pendaray agyan ni sabab mga bangsa miya mga urip no Allah fatataga ala tafkirihinna tutaga ala tafkirihinna sabab sa mga lulubay sira ni pamikiran na mga babagal sira ni gagaw na patebanan o gagawiran kapadiran so pamikiran iran. Nagyan na ni benar mga bangsa miya, mga urip no Allah. Naya pa padamala sabab, nagyan na nakanda to. Nagyan na judge kapangukum. Nakataon kay mga kailangan nun, paganero na kasugudan kasunda to ano ka. Kadua na di nga maplulubuan to na okay type to kumpia unda to ano ka. Kanabayakan da to na kaumplak, kanabayakan da to na kauntod, kanabayakan da to na asar po pagkakwa ka sa pira, pagkakwa ka sa ira. Kamala agal bakod. Di ka makadadala ka o pakasungaro, pakasungasaya, di ka makapalaya-laya, gana mga pedeka mga mama, mga pedeka mga babay, mga pedeka barang-barang, mga pedeka Kristiyan, mga pedeka daparatian yan, saka nababay ka. Allahu Akbar. Na nadipangga pa kaya, sakay datu, sakay kunutan, sakay uluan, nasa lakaw di nga upakagalbakan, kakapakaya may duya ka. Si karo mga ipapungal bakan ka, no, di na si laking ka, o di na si wata ka, nakapakaya, di tiri maano sa lakaw ka. Di tiri maano mga tao, ang atuwa sa lakaw at iro makagalbag. May sabab pro mga bangsa mi na subabay, so mga bai, na aya kabasaon, aya kabayaon o Islam na palaminan, sisiapon, so maratabat yan, na sisiapon so aurat yan, na sisiapon so lawas yan, na di ka pa kayo pa di pakipluma maka siko mga dato. Na may sabab san mga bangsa amin na siniya pa kawis lamang sa kabai na di ka suti gumalo ka sa patengong kong kasata kong abulawat na di ka pagdasa da dua warwan dua manandalagan ka. Yan ni so agama to no agama Islam na siniya piyan sa mga bai inabang yan sa mga bai na di ka pliyo siko kumano Islam. Naliro pa mga bangsa mi, mga urip no Allah, na amay ko sa kad, aba, imada to, sa kad ni maguluan, si iko ingad, si iko darpa, na sa kapan ni mangukuman, nagitod ni maana kabaya ka araw magundong sa darpa ka, na may tapalak sa mga pipya, na mada aangkaw to kamapi ano pagitaw ka. Nabahaw to kabaya, na naapia panikala at tamo ka pagkakuang kaon. Kala kada to pagkakuang kaon. Ay na di ka pangunot sa ginawang ka. Naskatano mo muna dito ni pangunot si ko mga bait. Rakita no basira ni maguluan raktano. Apia pan si nga sitwasyon. Nagyangot to di itero sa di dumadait sa Islam si nga masa tanong.
kagia osoy man to, so kanda to mga bain na riba to. Riba. Kaswaga man tanong na piyanda darpa, piyanton amasa, na dumada ito swaga man tanong. Oriano to ilan yung man mabang sa amisong datu si isa saba, Subalkis, askan niya na bain. Nagibo kay suratiro no Sulaiman. Napya kasarig pano pagtaon niyan. Ano ba ini na pituro no pagtaon niya na malata no manibagar napakaatutan no ino tano di pagato. Nasabab sa malubay pamikiran, malubay akal na dasiran pan maka pagilay ko Sulaiman na miunad su kalakyan, miunad su kaya sulindirian, miunad su emana niyan na kaya pa makawit yan sa mga pamagayan. Aw ba di su Sulaiman alayhi salam na nabiyanan adatu ayakabaya nakapangumpiyak na baka pamumunuan na misa ba pro umabang sa ami na isa na nadalil asubay na malubay ipamikiran, malubay kang geda-geda na ayamala na malaon su gagaw na malaon su kapati. Yanan mabang sa ami mga urip no line isumbe ko na nga mga ulama balasan tanong wala sa madaklama pianay no kapsubat tanong po si mga pada oras salam na miskanusan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.